Kol, naay nangutana sa mga pare ba nga ngano nga ang lukso man ilang pagbasa sa kuan balaang kasulatan. Nya nag-ingon ang pare nga ang balaang kasulatan dili ordinary nga libro. Sa may kasultin mo ni bahin ani Kol. Kaya boy, kani adto samtang diha pa ko sa simbahan. Ako naman ang ipangutana kay ako po mismo. Mao po nang akong ipanudlo sa mga tao nga ang magbasa kapitulo, bersikulo nya mangita na kag pabor nimo nya realistic ba kubaron ang Biblia sa imong kahimtang karon. Mao na sa una, mao kanina nga ingon ko, tinuod ako adi gid ako og sala. Kay ang bote pasabot anak boy, nana diha subaya ninyo ang akong mga pulong, sunda ko ninyo na abay nagsunod boy nga ilokso-lokso. Bisan sa Biblia nato 72 books na 68 books na mga din sa sinugdanan sa mga libro. Mana nga kuan man na sa library man na siya. Kung basahon nato na siya nga ilahi sa pagbasa sa kalibutan nga libro, boy mabuang ka boy kay ilokso-lokso man. Mao man ang pagtuon sa philosophy boy. Baliyon nila ba dili kuno na banbalaan nga libro, kinahanglan basahon na siya pod nga magpili-pili. Ano ni ani si Kristo dinhi nga inanaon pagbasa? Mungutan ako. Wala. O ba na karon daghang kay mga pastor. Kaswerte nila kung sa ang Ginoo nagtudlo ana. Ang nagtudlo ana boy, kanang ila pong nagbuhat pulpito nila. Kanang mga founder, mga sinugdanan. Mo nang naduha na ang imong agalon, mo nang ingon si Kristo, ayaw pag gagalon nga duha imong agalon, kay isa imuhang tamayon, ang isa imong sundon. Yan ay tabo man boy kay kalibutanon man ilang tumong, kay gusto man bandi kwarta, hayahay sila, sundon sila, magpataas. Mao na nga ang pagbasa nila lahi. Basahon ang Biblia nga straight, di ba makasabtan gid nimo ang tanan diya sa katapusan. Bisag mga teleserye tinya na tanan ngano man giilabay lang gid na ni Kristo dre para maglibog ta boy. Ang tao mo maglibog-libog siyang kaugalingon boy. Mo na ingon si Kristo nga daghan ang nagsulat og mga libro naghago-hago lang na, di ba? Tama. Una man sa balaang kasulatan tungod kay naapoy na nagsulat og mga libro, gituis nila ba naglain og mga pulpito mo na nangabuang ang mga tao. Kung ingon siya tama na tanang mga reliyon mao man pud na ang ilang debate humanagod na kamo nakadungog dinhi. Please kuan lang, tistingan lang god ninyo pagsulti kaning akong gisulti, tistingan ninyo hubad title na adiha humanon jud na aron masabtan ang Biblia. Koneksyon na tanan mo na boy nga wala na ta nakakonek ni Kristo. Kaya ano man unsa pa konek nato ni Kristo nga iya man ta sa kalibutan. Tanawa gud ang mga reliyon pila kadaghang reliyon nga nag-angkon nga Kristiyano. Murag nagpakaulaw hinuunta ni Kristo. Puros mga Kristiyano nag-unay debate. May pagani itong mga Muslim mula gani apil sa debate. Tama gid. Kinsa mo ulawan ana? Nag-angkon man ta nga Kristiyano. Tungod pod ang nanudlo pod sa sinugdanan nanudlo, nag-angkon sila kami unang nga simbahan. Sala na nganong daghan man kang anak nga masupilon boy. Okay. Mo reflect ba ha? Mo na ikaw nga ginikanan ka nga dili ka maantigo mo dumala sa imong anak. Daghan nga mga anak nimo masupilon. Mga piyasot ba? Mga to nga kung naigo to sa naglabay sa binhi no. Kanang nagpapider-pader anak dito naglabay binhi no. Katong binhi nga nitugpa sa sampinitan. Anong sampinitan man ni? Ano man kay wala katubo ang pulong ni Kristo. Nagpataas man sila, gigamit man si Kristo, di ba? Nga dato. Tanawa, nag-ingon na sila ang reliyon makadato, di ba? Pakadato kung kontento na kamo kung unsay naa ka ninyo. Nya amo naman na karon ang gitumong sa ilang founder, sa ilang mga nanudlo kinsa ang author. Boy, ayaw niyog sonda nang giingon nga magpili kay ang libro kuno, ang Biblia dili balaan na, dili inanaon pagbasa. Kinsa nagsultihan na? Ang Dios ug ang tao. Tao lang. Ngano man ka dito makamutuo sa tao. Tini makita din sa ko, mo reflect, mo usab ko, nagsulti ko na sa kamatuoran, maingon pa gyud sila nga dili maayo. Nya kato nakita ninyo dito sa binuhatan nila. Tanawa sila, sama sila ni Kristo. Dili.
Mga naboy, Wala mo po siguro nagtingon si Kristo anak nga putol-putulog pagbasa, wala. no? Sunda ko ninyo, masabtan ninyo sa las. Panagod sa teleserye ko, unsa sa yuta, maupod sa langit. Sa to pa, unsa ang pagbasa sa yuta, maupod dito sa langit. Tama. Gilabay na yun ang Biblia rin, harong maglibog ta, harong magilog ta daghang Kristyano. Ang tanawa karon, asa ang pagpaubos diha. Oh. Tama. Asa pag una-una diya nga, una-una yung kaistorya labag kaalam mo, nagpaalamon man na sila. Kana ding nag-ingon sila nga, sila ang may katungod. Gamit nila si Kristo. Ang nindugang pagtuslob, uban ka na ko, tanawa. Sa to pa, sa inyong paggamit sa kong gibalaan, dugang man na sa pagtuslob. Nagpa-Diyos po ni sila, nagpaaman-amahan. Sa tinuod boy, balikon ko, ang maigo, I'm sorry lang, pero kung naigo ka nga mahadlo ka sa Diyos, balik sa Diyos. Ang nagpataas boy, ipaubos. Tama gid. Anak sulti nga sila nagsinugo, nagpakanaog sa Diyos. Walay laing pari boy, ang tinuod ng Pangulong pari, si Kristo. Anino lamang ang mga pari sa kalibutan. Tama. Una akong giingon, kinsa nagpapatay ni Pablo, unya giangkon si Pablo nga pari. Yeah. Si San Peter, San Pedro, kinsa nagpapatay, nga giangkon nga sunod sila nga San Peter, tanaw ang kinaiya ni Pedro sa ano. Wala na sunod. Si Pedro boy, walay kalam-alam. Wala. Pero linamdagan sa Espiritu. Dili linamdagan sa Espiritu iya sa kalibutan. Tama. Wala ito nagtuon si San Pedro kay mangingisda ang ganito, no? Oh, nakanawa karon. Napay nakawali. Bisaya kay dako mag-English sa mga tao. Nga mga pareha pod niya. Unsa pag ilana kay ngano, nagpaila sila ba nga dako kaalam sa kalibutan. Tama gid. Mga naingon nga kaalam ra nila boy, wala ang wisdom, ang kahibalo. Ang kahibalo lang ila, wala tong kaalam. Tama. Ang kaalam boy naapas taguangkan sa tong ginikanan. Kaya Tama gid. mao man na ilang giingon. Na para karon sa ko ingnon ko ni wala man na English-Englishan pa ko na dili kung si Kristo boy kung magsulti sa iyang, di ba? Tulo lang, duha kapinulungan aron masabtan sa labing ubos. Tama. Ano nga kung mo gamit akong espiritu, magsulti sa ko ang pinagi sa akong kasing-kasing sa akong baba. Tanawa, Bisaya kayo kay ang akong original jud kinsa ko. Na magani di kay ko mo gamit ang mga words nga sa akong pagka-Bisaya. Mo iyang gamiton. Kay para masabtan sa labing ubos. Kay may man siya nga, buhi ba? Ikaw yun, original yun ka nga gamiton sa espiritu. Kung unsay anaa sa imong kahibalo, gamiton na sa kaalam nga naa sa imong kasing-kasing. Kaya ang templo sa Diyos ang kasing-kasing. Ihatag na nimo tanan. O nasa ko ang may istorya ko, ang akong mga kahibalo sa nanaan. Nya dugangan ko anak. Nya dili ko magtuon sa kalibutanon, kay magpataas naman ko. Tama? Tanawa na nagatuon og mga kalibutanon, no? Kanang iya sa tawanon, di ba? Mutopong na sila sa Diyos. Tama gid. Kay kumingon ka nga labaw ang Diyos nimo, dili man kanila tahoron. Mga scientist. Nya karon no, pila ka scientist karon nga napreso gikadinahan kay nisulti na sa kamatuoran. Pero nipalag ang mga atheist, mga tao nga wala tuo sa Ginoo. Nanas bala ang kasulatan. Problema ra ba karon kay wala na ba na sila gihimo nga Biblia nga wala na yung mga title. Puros versikulo na tanan nakasulat dito. Oo. Mga boy, bisag sa drama, mga teleserye na mga gini-title. Base ka ng slogan o ka ng mga tema. Ang tema nimo, in general nimo tanan diha, parang makahuman yun mo sa inyong mga activities o piyesta na itima. Inanaunta. Basahan ko ninyo, kung nakadungog ka, kaning nakadungog diri sa atong sa YouTube. Salamat kay ninyo kung naminaw yun mo ani kay parang daghan pa, maabot patas kadaghanan, mataas-taasan pa ang kalibutan. Wala mi nagpasabot nga kami, Diyos kami, dili. Nagsulti lang ko sa kamaturan kay manghulga gyud ang Diyos amahan boy. Mulaglag gyud siya sa taong mga laglagonon. Nga maapil man tag uyog anak kay Jesus nagdala man sa gniko, di ba? Niya ang kalibutan karon laglagon pinagi sa kalayo. Muna nabunyag siya sa kalayo sa espiritu. Mga pa na karon nabunyag ko karon kalayo init kaya kung sinultian tama. Tama gid. Niya nagbunyag ko pinagi sa espiritu. Ano espiritu ba? Mga balaang pulong na sa Biblia ang akong ginahusay. Akong ihubaron sa yano nga sinultian. Yano, temple nga sinultian nga laom kayo na tanawa ang mga tao nakawali. Nakumay na lang ang seremonyas, wala nasabtan sa mga tao. Di mabuhi ang tao sa seremonyas boy.
mabuhi pinagi sa espiritu. Maluwas Tama. pinagi sa espiritu. Naanas wala ang pulong, wala ang kasulatan. Nya ko biingon sila nga, balaan ka na dili ordinary nga libro. Dili wala ni ani si Kristo nga napatas. Wala ni ani siya sa kalibutan nga murag kinsa. Naasa sa pinakaubos. Ato pa, yun sa pagbasa ang libro para masabtan. Maupod ang pagbasa na sa balaang kasulatan. Ito doon na ilang giingon nga maglukso-lukso. Nga nung mangula man nagkahusay ang mga tao, pila ka siglo ang nalabay. Tama? Tama. Pila ka Santo Papa ang nalabay. Pila ka pastor ang nangamatay. Pila ka pari ang nangamatay. Nagkalala na minuon ko ron ang kalibutan. Nga kung tinuod na ilang pagubad. Nga namang sige mas lagdibatihay. Tama. Sige mag-ilog. Kinsa ang Diyos, kinsa ang kalili sa Diyos. Hoy, kita anak sa Diyos. Kung nakatuman ta, nasuko sa aman. Amen. Isa lang ang amahan, boy. Siya lang ang amahan. Kadagang magpaaman ang amahan. Bising si Abraham gani, wala pa si Abraham, anak-anak si Kristo. Ang nagtuban sa sugo, sa sulod sa balay, mga si Kristo. Balay, sa itong kasing-kasing siya. Kaya ang templo niya, nga itong kasing-kasing balay. Kaya ang simbahan. Ato ang balay man, kining lawas na to. Sa kuban man ni, balay na to ni. Yan na diya ang pitik sa espiritu. Kung ito man ta sa sugo, samahan. Nasa doon sa itong kasing-kasing. Pero boy, kasagaran tungkol mo to man maminaw sa kasing-kasing ang tao ka nang mamatay na iyang mga kaliwat. Pare karon sa kuha. Klaro magid ni kaning kung mamatay ko, mga sige ko kuha ako Ginoo. Paminaw naman yung mga pulong nako. Magilak-kilak naman na sila. Tanawan na akong mamatay. Kumingo ko bakak na kong gisulti na yung mamatay. Na ilang ginikanan gahig ulo ang iyang mga anak dito di pailak-kilak. O ba na gahig ulo sa iyang asawa, di ba no? Ano naman ay pagpaminaw nila sa gugma. Nga namatay na. Nga, pabuton pa na nimo. Ay, pabutan ko hipatyadaan ang imong tala, imong garbo. Samtag aptik pa na ang mga tao, imong kasilagan. Sa imong mga tao, imong gipaantos tugod ka nimo. Patya na imong garbo. Nga dool ka niya pangay pasaylo o pasaylo asya. Karon mabati pod nimo. Nga malipay pod siya nimo. Mga nag-iingon sa Ginoo. Kung nagbuhat kag salat sama ka sa nagpatay sa imong kaugalingong lawas. Kung dito na ka, mga ipasaylo kung patay na. Nga ang problema, manapak makana. Kaya ko si San Pablo. Basahan nyo na, kinsa si San Pablo. Si Saulo na. Magmabasa lang unta sila ani. Basahapod ninyo, kamo nakadungog po. Basahapod mga Biblia. Natarong pagbasa. Di kayo mo pabor sa kinaiya. Ang kanang nagsulti nga sila ang sinugo, nagpakanaog sa Diyos. Isa lang ang Diyos. Isa lang si Kristo. Kaya isa lang po siya mabalik. Kaya isa lang siya ng tao. Kaya isa lang po siya nagpakamantay. Wala na sa Biblia boy. Pana? Kaya isa lang siya nagpakamantay. Ya, kapila man na ito gipatay. Kapila na ito dili man ta na ako ni katungod. Katungod man din nila. Doon ipaila na yung mga gahong. Kinasabang ko para nila. Samo po di ka nagsultihan eh. Isulti niyo ang kamaturan. Kung pagbasa po mo, pamalandong gamita ang kaalam ng gihatag sa Diyos. Salamat kayo sa nag-subscribe. Ang Diyos na mahibalo ka ninyo. Pangayo mo sa Diyos. Pagbutuman lang mo sa sugo. Kaya madungog na ang atong pangayon. Di sa wala pa ta nagsumtiboy. Di ba na ana? Pero kung wala ta nagabuhat, dili madungog na atong pagampo. Kung doon na tayo jutay nga salat. Na sa balaang kasulatan. Nagit. Kung mahimo, pagita ako ninyo, diin ko. Kaya magduhig ko pinagi sa espiritu. Dili bunyag. Duhig lang. Bihog lang sa espiritu. O kani karong mga pulong nga akong gipaambit kaninyo sa espiritu kanong nga sa ipasa po ninyo aron makadawat po. Malipay po ang espiritu kaninyo. Kung mahimo, osbon ninyo sa pinulungan kung sa pinulungan aron makadawat po mo, makawali po mo sa uban. Ang kamatuoran ang subayon boy. Iya kini nga pulong sa espiritu. Dili ako Kaya kung ako pa ni, wala ni sa tanan sa balaang kasulatan. No. Kita diri wa ganito nagbitbit og Biblia pero katong nagawali nagsigibit-bit tay Biblia pero wa gyud mo ni magbabasa apan dili mantikong mabasa magwawali apan dili mantikong mawali kaya ano man ang iyang giwali wala man nagasibo sa iyang binuhatan ang iyang gibit-bit wala mo nagabasa wala man nagasibo sa iyang buhat mga boy kung magbasa ka boy sibo sa iyong buhat ha paningkamot mo kanang nasabtan ninyo kinitangkot piningkamot mo magpaupos gyud gamitan inyong lawas para sa uban. Kaya ang Diyos na may balong makatagkan mo yan. Pero kung gamiton ganit nimo ang Diyos para sa imong kaugalingon nga interes, nagpakanaog ka sa Diyos. Ang Diyos mulaglag nimo, may kapot sa panahon.
Tama. Kita ang magpakita sa buhat para sa uban na tundo nga instrumento o mahimong balaan o mahimong santos ni abot sa panahon. Tama gid. Na sa balaan kasulatan. Usa, please subscribe sa Espiritu ng Kasa. Ipasa niyo sa uban. Alang ni sa kalawasan atong tanan dibi. Alang ka na mo. Tama. Salamat o God bless. May gabi sa kanan. Sa tanan nga mga viewers ug sa mga subscribers nga kanunay nagasubaybay kami sa Espiritu ng Kasa kinasing-kasing gayud nga nagkapasalamat kaninyo og nagkalaom sab kami nga inyo kini nga sabtan ang tanan og busa please like, share og comment kung kamao dunay mga pangutana nga buot ninyong masabtan og please subscribe and click the notification bell para kanunay kamong updated every time nga mag-upload kog mga bago nga upload videos. Salamat ug ang Ginoo sa kabuhatan ug sa kasaysayan mag-uban unta kaninyong tanan.